guys. Pagkakaroon guys, kaplano ko nga tastasan na lang ning among pukot kay gabok na siya guys. Daghan na kayo gisi. Akong ilisan ang iyahang lawas o laing matang sa pukot guys. Nagsabot ni Mr. Ani, gabahin mis trabaho. Ako gakalingaw nining pukot guys, ug siya naman day. Mao nang gisugdan din ako guys, buntag ni. Mao ning gisugdan og trabaho kay arong dali ra ni siya mahuman guys kay kuan ra man ni siya kanang gama naman daan ang iyahang bato. Igo na naman ni ikukog-kukog guys kay sa mga gama jud laktod daghan ka pa kay proseso may ngan ani ni guys kay lawas ra ilisan ani. Kung kamao ka lang ani guys dali ra ni mahuman. Pero para na ko magdugay gihapon ni mahuman kay do na man koy daghang mga trabahoon at least nasugdan lang gyud nako ni guys. Nahuman na nang tastas guys. Ako nang hagpat ang mga tingga. Ako nang gisud sa baldi guys kay ako na lang dadon dito sa among balay kay adto na ko dito mag trabaho kay ug ari diri sa gawas arang inita guys. Og labot pa mas ninit kung tuwa ka sa balay kay magsindang ka og dungag og unsa pa ato mga kupot-kupot dito mismo sa atong panimalay. Mao ni nga gihusay nako guys gisud sa baldi. Mao lagi kung kita ra laging usa magkagubot-gubot. Mao na ni guys akong nahinay-hinay og trabaho. Sa sinugdan guys ako ning giinat kay bisan man jamo og dili inato man nimo guys para magtungod ang mata. Mo nang gikan sa sala ngadto sa may pantawan guys ang naabot ang akong pukot pag inat. Kay ara magdun ning taasa guys. 200 meter 200 ka mata ni guys 100 mata gitakip guys nahimo jong 200 mata. Mao ni nga gihinay-hinay na ko ni siya og trabaho. Mao lagi murag lisod kayo og kita ra guys arang taasa murag maglisod ta og pauyon-uyon og asa na ta dapit ani. At least guys nakasugod na jud ko og trabaho. Mao na nga magtrabaho lagi og pukot guys. Left and right ang atong mga tiil nga tikangkang ko ani. Di jud mahimo dig jud magkarsonis guys kay magtikangkang makaani magpailin-ilin kas posisyon kung saon pagbitad sa nylon. Mao ni ang posisyon guys. Makamawaan ako ani guys mo gama kaysa bao paming minyo si Mr. gitun-an man ko niya paggama og unsaon pag himo aning pukot. Mao na makamaon ako ani guys mo gama. Mao na nga timbang kay ko ni Mr. guys kung unsay mga trabaho ni Mr. Makamao jud ko kay man ko daan nga gitun-an sa una pa. Hasta anang pagpanaod og sikuhan guys. Makamao na po ko gamay. Kaya sa gikaingon ko na sa unahan guys, gitun-an po ko ni Mr. pag himo aning pagtaod sa sikuhan. Mana makamao jud ko guys kay gitudloan mo ko daan niya sa una og nagamit jud nako hangtod karon. Dili tanan guys makamao mo sud og nylon sa usa ka sikuhan.
A few moments later. Pagkahapon guys, adunay report nga mag-meeting kuno mi sa main center. Mo nang nidali na pug kog padong dito sa may munisipyo guys. Og nakakuha gyapon ta og karang videos dito sa atbang sa munisipyo ni guys. Atong nakita ang maong panimalay nga nindot kaayo tan-awon, napuno kayo sa mga buwak. Nangita ko anig sa amo mga kauban nga mga BHW guys, mao nang nakalugar jud ko anig pagpanguha og mga pictures aning tungura kay dugay pa man niabot amo mga kauban. So nakahigayon jud kog libot-libot sa munisipyo guys pagpanguha og mga pictures. Arang inita guys, arang gadyong inita, nagkulisma at ang naong ning inyohang igsuon. Makita po nato guys ang among kuan ari ambulance, duha ka ambulance ang amo ani guys. Ug mao ni ang among munisipyo sa lungsod sa Valencia. Nangita lagi ko sa ako mga kauban guys, wa jud ko kita nila ug asa sila ani ka suksok nga room. Ang gianinaw guys, wa jud makita na akong mga kaubang mga BHW. Antod guys nga sa akong pag-video guys, nakakita ko og kanang pasyente guys. Moto nga sud lang po ko aning amo ang hunaranan guys, nitabang ko ni assist ko pag panghunad sa kuan guys sa pasyente. Wala na video ani guys kay basing maulaw pod sila. Naka-assist ko karidyo guys og pasyente. Manang wana ko kabantay og disara gyud aga ko mga kauban padung. A few moments later. Niara gyud mi guys. Niara day ang mga kauban sa ABC Hall. Dia mi sa may ground floor nag-meeting guys. Mo to nisud nila man pud ko og ni-join nila. Ngano kuno nadugay ko ang pasabot nila guys nga ni-assist pa ko sa dito sa sud sa center. Kay dunay pasyente nga amo ang atiman. Mo nang nalitlit ko gamay nila guys. Ato makita guys mga BHW sa kanmanik ko. Akong mga kauban si Delmin Harris, si Myra, si Plido ani. Si Dolores, Myra Tanasas, og si Gingging Magaro. Amo ni amo mga BHW guys sa barangay Kanmaniko. Wa pa man magsugod ang meeting guys, mo na nakalugar ko og tuyok-tuyok sa ako ang camera. Og
gamay rin na meeting ani guys. Kaya ang uban kuno ani wa kahibalo. Sukad pag COVID guys, karon pag yun kami naka-meeting. Ug mao ning among mga midwife nga kauban guys, di lang nako nganlan kay bisig maitok sila. Guys, pasensya na mo sa akong video guys, ug dinhira ko kutob. Ug ako mayon guys, daghang kayong salamat sa inyong pag silip sa akong mga videos. Ug ako mayon guys, bye bye.